gitunan namo ang address ni Buddha o duha ang among gitunan karon. Karon ang ikaduha nga pagtuon sa Miyerkules. Gusto nakong basahon ang tibok kapitulo 1 bersikulo 1 hangtod sa 36. Apan gibasa lang nato ang bersikulo 8 hangtod sa 15 o kini nga sinugdanan sa ilang pagsakop. Human sa sila miadto sa yuta sa Kanaan, apan tanaw nato kini gikan sa usa ka panglantaw. O gusto ko nga mangutana kanimo, nakahuna-huna ka na ba bahin sa imong relasyon sa Dios? Kung unsa ang papel sa Dios sa imong kinabuhi o unsa ang imong papel sa kana nga relasyon? Unsa ang papel sa Dios o unsa ang imong papel? Sa kasagaran, maghuna-huna lang ta, wala gyud ta maghuna-huna sa atong papel. Maghuna lang ta nga ang papel sa Dios mo ang paghimo kanako, paghatag kanako og maayong kinabuhi, paghatag og mga panalangin, og tabangi ako sa diyang ako mangutana kaniya, og dili maayo nga ang Dios kun ako modawat sa kaalautan o ako moagi sa mga kalisdanan. Og busa ang taha sa Dios mao ang paghatag kanako og mga maayong butang. Sakto ba na, dili ba? Og usab, kung nagtrabaho ka, labi na kung naa ka sa linya sa negosyo o naa ka sa katilingban, nga nagtrabaho sa usa ka kompanya, mangutana ko kanimo, sa makadaghang higayon, wala ko kabalo kung unsa ang imong gihuptan nga mas importante ba ang paagi o ang resulta? Mas daghan ang resulta. Basta kay naa kay resulta, basta kung makita sa imong kompanya, basta ikaw sa katapusan, ikaw ang labaw, dili ang menos. Pero sa imong kinabuhi, usa ka butang nga importante kanimo sa imong relasyon sa imong pamilya o sa imong hinigugma sa kinabuhi, mao ba kana? Unsa ang resulta? O kung giunsa nimo makuha ang mga resulta, nakasakay ka na ba sa usa ka sakyanan diin ang driver naguna basta makaabot ka sa Seoul or basta makaabot ka sa destinasyon? Kung giunsa nimo pag-abot dito, ang paagi, ang dalan nga giagian, dili kini mahinungdanon. Basta makaabot lang kita. Nakasakay ka na ba sa auto diin ingon ni ana ang giunona sa driver? Wala ko kabalo. Ang paagi sa imong pag-abot dito, mahimong lahi gamay. Mahimong madugay, mahimong mas grabe. Or sa panguna, sa tudling karong adlaw sa kapitulo 1, atong balikan o basahon ang mga bersikulo 1 ug 2. Karon nahitabo human sa kamatayon ni Josue, atong naibaluan may tungod ni ining katapusang higayon, nga ang mga anak sa Israel nangutana kang Hiyuba, nga nagingon, kinsa ang mutungas pag-una alang kanato batok sa mga Kanaanon, aron sa pagpakig-away batok kanila. Bersikulo 2, ang Ginoo miingon, si Huda mutungas tanawa, akong gihatag ang tawo ngadto sa iyang kamot. Karon aniya na ang sinugdanan sa pagdaog, og ang Dios nagatag sa katapusan. Ingon usab niini ang atong kinabuhi sa pagtuo. Kung mosalig ka gayud kang Hesus sa katapusan, makahibalo ka nga maangko nimo ang kadaugan. Sa katapusan, mahibal-an nimo nga makaadto ka sa langit. Apan ang proseso sa taliwala, si Hesus mingon, ako mo ang Alpha ug ang Omega. Unsa ka ug unsa ang imong papel? Siya mingon, ako ang modala sa papel sa sinugdan ug sa katapusan. Unsa pod ang imong papel? Ang proseso, siyempre siya usab ang proseso. Apan adunay usa ka matang sa papel nga kinahanglan natong buhaton, ang uban nga tawo moingon, dili. Ang Dios gitakda ng daan ug ang Dios ang nagbuhat sa tanang buluhaton. Kita gayud ang mga tawo nga adunay lawas
kamot og tiil, di ba? Og adunay usa ka papel nga kinahanglan natong buhaton, wala mi magdesisyon. Nagdesisyon siya og naghukom siya, ihatag ko kanimo kanang yutaa. O gihatag ko kini sa imong kamot o gikuha mo kini. Apan ang usa pinaagi sa gihimo sa mga Israelinon, kini nga buluhaton o gituman sa kabubuton sa Dios. Ang Dios naghatag kanato usa ka pakigsaad. Ang Dios nagsulti kanato kung unsa kini sa katapusan. Apan sa unsang paagi kana nga pakigsaad matuman sa atong kinabuhi. Og mao nga sa kasagaran sa atong kinabuhi sa pagtuo, atong kuhaon ang tunga-tunga nga seksyon og mangutana lang kita sa katapusan, husto ba kana o sayop? Daghang mga tawo nga muani kanako tingali dili gikan dinhi aron lang luwas. Daghang mga tawo nga moduol kanako umingon, Pastor, husto ba ang pagbuhat niini or dili? Ang ibutang dinhi maayo ba nga sitwasyon or dili maayo nga sitwasyon? Husto ba kini tungod kay ang akong una-una, akong gihatag kini nga pananglitan kaniadto? Husto ba o sayop ang pagpanigarilyo? Ang Biblia wala gayud mag-ingon nga dili manigarilyo. Gilikayan nako ang pagtan-aw sa mata, dili ba? O ikaw ba? Unsa may akong imong ikasulti? Kabalo ko nga kung moingon ko sayop, adto ka sa impyerno kung buhaton nimo, muhunong ka sa pag-adto sa imong simbahan. So, unsa may imo ikasulti nga usahay paningkamot kita sa pagprueba nga mahimo kita nga idealistic nga motubag niini. Kita mangita alang sa usa ka hingpit nga tubag. Tuguti ako nga mangutana kanimo niini nga pangutana. Sa akong una-una gisulti ko kini kaniadto. Sala ba alang sa usa ka boksidor o sa usa ka atleta, kusgan kaayo dako nga atleta nga mukaon og 3 ka kilo nga karne? Sala ba kini or dili? Sala ba alang sa usa ka estudyante ang pagtan-aw og 3 ka sine sa usa ka gabii? Sala ba alang sa usa nga dili relihiyoso o dili Kristohanon nga tao ang pag-inom og 2 ka botelya nga vodka og nawad-an sa gibugaton og dili mo mata sunod sa buntag sayo? Sala ba kini? Bisan ang mga Kristiyano nagbuhat niini, nganong sala man alang sa dili Kristiyano ang pagbuhat niini? Karon tuguti ako nga mangutana kanimo niini, kung ang usa ka atleta sa wala pa ang usa ka duwa, usa ka gabi sa wala pa, mukaon og 3 ka kilo nga karne og mug-disqualify alang sa iyang mga fans ug alang sa iyang kaugalingon, alang sa iyang karera, usa ka na kadakong sayop. Butang nga dili niya kinahanglan buhaton. Alang sa usa ka estudyante tingali usa ka adlaw nga walay trabaho o holiday, okay ra. Apan sa wala pa ang finals, nagtan-aw siya og 3 ka mga salida sa miaging gabi og nasobrahan sa pagkatulog og nagsamok sa iyang mga pagsulay. Nakasala siya dako batok sa iyang inahan, sa iyang kaugalingon. Kumusta ang usa ka pastor nga manigarilyo? Moingon ka nga dili sala ang pagpanigarilyo ni bisan kinsa, di ba? Unsay imong hunahuna kung ako magsugod sa pagpanigarilyo? Dili kini yano. Ang Biblia wala gayud moingon nga dili manigarilyo, di ba? Unsa ka kung ang usa ka pastor mo inom og 2 ka botelyang vodka pagkagabi sa dili pa ang Domingo og mamatay og dili makamata? Busa kung ang usa husto o kung ang usa sayop, nagdepende kung unsa ang imong katuyuan o kung unsa ang imong direksyon. Unsa ang gusto nimo, kung gusto nimong mahimong usa ka mananaog alang sa title match, kinahanglan nimo nga kontrolon ang imong kaugalingon, kinahanglan nga naa ka sa usa ka prime condition sunod nga buntag kung ikaw usa ka singer or aduna kay konserto og dili ka moadto sa karaoke,
o kantaha ang imong tingog nga miaging gabi, di ba? Dili nimo kana buhaton. Busa kinahanglan natong pangutanon ang atong kaugalingon unsa ang atong katuyuan sa kinabuhi ug unsa ang akong direksyon. Matthew City versikulo 22. Og busa kon ang tawo mangutana kanako, maayo ba kini or sayop? Gusto ko mangutana unsa ang imong katuyuan sa kinabuhi, unsa ang imong direksyon. Wala ba kita nanagna sa imong pangalan o pinaagi sa imong ngalan na napagula og mga yawa o sa imong ngalan na nagbuhat og daghang mga milagro? Ingon sa Matthew City 22, nagbuhat kami sa mga husto og mga butang nga gibuhat namo. Kung unsa ang daw Kristiyano ug unya klarohon ko sila, wala ko kinahanglan na kanimo. Pahawa gikan kanako, ikaw nga nagbuhat og malapason nga balaod. Unsa ang katuyuan sa ilang pagbuhat sa tanan nga mga butang nga naghingilin sa mga demonyo og naghimo mga milagro, tingali gibuhat nila kini aron ipakita og ipasigarbo ang mga sangputanan. Malapason ka tungod kay wala nimo gisunod ang akong mga pamaagi. Wala nimo gisunod ang akong pulong. Giputol og usa sa diha sa mga tao hikap sa among buhok. Katulgon ka maong usahay makatulog ko og mumata ka sa atubangan sa maong samin og makita ako og laing tao. Ang tao nga nagkuha og buhok tungod kay nakatulog ako, naningkamot nga mahimong buutan og wala mangutana kung unsa ang akong gusto. O kung wala na'y dagang buhok sa imong ulo, sensitibo ka kung giunsa nila pagputol ang imong buhok. O makamata ka og kini usa ka pelikula sa imong ulo. Kini lahi-lahi ang akong kaugalingon nga salamin. Og malagot gyud ka og ang pinakagrabe nga bahin mao, gusto pa nila nga bayra nimo karon unsa man ang bahin kanato. Sa diha nga kita gihatagan og buluhaton, ang Dios naghatag kanato sa katapusang resulta og mangutana pa kita sa Dios unsa o giunsa nimo pagbuhat niini. Unsa ang estilo nga ang gusto nimo nga makita kini? Unsang paagiha ang gusto nimo nga akong agian? Apan sa panahon nga maghuhukom og tingali sama kanato karon, dagan kaayo mga tawo nga nagunawna sa ilang giunawna nga husto. Og sila mingon, o Dios, apan kami sa gihapon nagtawag kanimo, kami sa gihapon sa diha nga kami adunay mga problema. Miduol kami nimo, dili sa ubang mga Dios, wala nila pasagdi ang Dios. Nagtuo sila sa Dios apan gibuhat nila sumala sa ilang paagi or gusto nila. Apan sa diha nga adunay kasamok sila miadto sa Dios, mingon sila unsa may dautan ni anang Diyosa. Gipangita ko ikaw sa diha nga adunay kasamok miana ako kanimo og nagampo kanimo. Og sila nagununa og tingali karon atong giunona nga kana usa ka Dios non nga kinabuhi, usa ka balaan nga kinabuhi tungod kay ako sa gihapon miduol sa Dios nga wala gayud mangutana gikan sa sinugdanan unsa ang gusto sa Dios. Mao nga sa makausapa ang maghuhukom kapitulo 1 bersikulo 2, kini nagingon nga ang Ginoo mingon nga si Juda mutungas. Tanawa akong gihatag ang yuta ngadto sa iyang kamot. Aniya si Juda mutungas akong gihatag ang yuta sa iyang kamot. Kini anaa sa usa ka hingpit nga kalihukan, hingpit nga nagpasabot nga mahumana. Sa mata sa Dios kini mahimo na humana. Kini hingpit kompleto na. Apan unya ang bersikulo 4 ug 5 kini nagingon, si Juda mitungas og ang Ginoo mitugyan sa mga Kanaanon, sa mga Perisyahanon ngadto sa ilang mga kamot og ilang gipildi ang 10,000 ka mga tawo sa bisik. Ilang
nakaplagan si Adan og si Iba sa bisik og nakig-away kanila og ilang gipildi ang mga Kanaanon og ang mga Persnon. Gipildi nila sila apan dili kini hingpit nga penitensya gitapos kini sa Dios. Ang Dios mingon nga kini hingpit nga nahimo kining hingpit apan sa diyang gibuhat kini nila, wala nila kinibuhata sa hustong pamaagi uban ang pagtuo. Gibuhat nila kini apan unya kini dili kompleto. Sama kini sa giingon sa Dios sa mga Israelita sa diyang miabot sila sa Pritva. Kadis, lakaw ikuhaa ang yuta kay gihatag ko kini kaninyo. Usab dito sa ang Dios miingon sa hingpit nga panahon, gihatag ko kini kaninyo. Sila miingon dili gayod miingon ang Dios, kini kompleto na. Gihatag kini kanimo og sila miingon dili makasulod. Ingon kami nga nagununa kini nga kalabutan sa atong kinabuhi karon. Atong hunahunaon ang sakit sa atong kaugalingon. Ang mga hagit nga atong atubang sa atong kinabuhi gisaad sa Dios kanato. Ang mga panalangin nga gisaad sa Dios kanato karon ug atong gidawat kana o gituman kanato kana sa kung giunsa kana sa mga Israelita nga magpadayon sa bersikulo 16 hangtod sa 21, gibasa hangtod sa 15 apan sa 16 hangtod sa 21. Ang mga kaliwat sa mga Kanaanon, ang ugangan ni Moses mitungas gikan sa syudad sa Homs uban sa mga anak ni Huda ngadto sa kamingawan sa Huda nga anaa sa habagatan sa Arabo og ilang gidaog ang mga Kanaanon nga nagapuyo sa Sipath og kini gilaglag gayud nila busa ang ngalan sa syudad gitawag og Hormon. Unya gikuha ni Huda ang Gaza lakip ang iyang mga teritoryo og ang Isklon lakip ang iyang teritoryo og ang Ekron lakip ang iyang teritoryo. Karon ang Ginoo nag-uban sa Huda og ilang gipanag-iya ang kabungturan apan wala nila mapahawa ang mga mulupyo sa walog tungod kay sila adunay puthaw nga mga karwahe. Murag bug-os nilang gilaglag sila og nagpadayon sila. Apan giingon nga gilaglag nila sila. Nakadaog sila apan ang kamatuoran og realidad mao nga dili nila mapapahawa ang mga lumulupyo. Nganuman tungod kay sila adunay putaw nga mga karwahe. Maayo ba kana nga rason? Kung dili nato mahuman ang buhat nga gihatag sa Dios kanato o kung dili gayud nato buntog ang atong mga sala, aduna kitay gagmayng binuang nga pasangil. Sila adunay puthaw nga kamisita. Buot ipasabot hangtod karon dili ba nimo dili ka ba matingala kung giunsa pagsulod sa napulo ka mga espiya? Giingon nila kini ang dagkong tao sama kami sa mga dulon. Kung itandi kanila apan pagkahuman sa pagsulod nila gilaglag silang tanan. So kinsay bakakon sila sa tinuod sa diha nga sila tinuod nga misulod. Kini mo ang sama nga mga tao didto. Tungod ba kay ang mga Israelita mong ikaduhang henerasyon sila midako sa kalit ang mga lahi dili sa dihang misulod sila sa ikaduhang henerasyon sila midako. Sa dihang misulod sila sa pagsunod sa Dios, ang Dios sumala sa gisaad sa Dios, gitugutan nila sila sa paglaglag ni atong dagkong mga higante, katong mga dagkong tao sa kagamay tungod kay sila adunay putaw nga mga karwahe. Nagpadayon kini nga bersikulo sa 21, unya gihatag nila ang Hebron kang Kaleb sumala sa gisaad ni Moses og iyang gipapahawa gikan didto ang tulo ka anak nga lalaki. Ang mga anakihanon
ang dagkong mga tao apan ang mga anak ni Benjamin wala magpapahawa sa mga Jebusihanon nga nagpuyo sa Jerusalem. Busa ang mga Jebusiano nagpuyo uban ang mga anak ni Benjamin dito sa Jerusalem hangtod niining adlaw. Busa gipakita ni Caleb kanila kung giunsa kini pagbuhat, iyang gipapahawa sila. Pilang edad ni Caleb? Siya 8 pa ka tuig nga panuigon o gibuhat niya kini. Magpadayon kita gikan sa bersikulo 27 karon. Ang bersikulo 27 nagingon, apan si Manase nakapanag-iya sa Betsian og ang mga balangay niini sa tanak og ang mga balangay niini sa mga pumuluyo sa Dor og sa mga balangay niini sa pumuluyo sa Megiddo og sa mga balangay niini. Busa ang mga Kanaanon nagpadayon sa pagpuyo sa yuta. Unsa ang gibalik-balik nga tema dinhi? Wala sila gipapahawa og unsa ang ilang gipasangil o wala namo sila papahawaa tungod kay gusto namo nga gamiton sila sa among kahago. Gamita sila ingon sa atong ulipon o mga sulugoon. Unsay dili sayon nga paghupot sa atong pagtuo ug unsay kinahanglan natong ilabay ang wala nato kinahanglan. Ikaw ba ang tipo nga nagtago sa tanang mga gikan sa nangagi? Nakailako og usa ka tawo sulod sa among pamilya og akong mga higala nga dili makalabay sa mga butang kung unsa kanila nakasabot ko kaysa dihang ilabay na nimo kini moingon ka usa ka adlaw kinahanglan ko kini. Busa ibalik kini usa ka adlaw, kini adunay akong sentimental value. Gihatag kini sa akong apuhan sa tuhod. Adunay kanunay nga rason ngano nga kita kinahanglan magpabilin kanila, pero sa espiritual man lang ang mga butang nga wala nato kinahanglan. Ang mga butang nga dili mapuslanon sa atong espirituhanong pagtubo. Sa akong una-una kinahanglan natong ilabay kini. Mao kana ang among mga iro, mga butang nga dili kaayo maayo alang sa atong espirituhanong kaimsog or kaayuhan. Makahimo ba kita sa paglabay nila? Bugnaw o kasing-kasing o kana mao ang pagkabalaan, pagpahinungod, makahimo sa pagputol sama kang Abraham sa mga butanga dili kinahanglan. Mga butanga na mahimong makabalda. Walay tunga-tunga sa atong kinabuhi, tunga-tunga sa atong kinabuhi sa atong pagtuo. Kini mahimo nga ikaw anaa sa kiliran sa Dios o ikaw makiglumba sa Dios o ikaw naulahi o kung magsugod ka sa paglangan kining usa ka butang nga mubo nga panahon, layo ka sa likod og usahay lisod kaayo nga makaapas. Gikan sa bersikulo 31, si Aser wala magpapahawa sa mga mulupyo sa ako o sa mga lumulupyo sa Sidon o sa Aala o sa Aksid o sa Talba o sa Afip o sa Rehob. Busa ang mga Asrihanon nagpuyo uban sa mga Israelinon, apan karon ang tag-iya na usab kinsa nga nag-una mao kining Assyrianhon. Busa karon ang tag-iya na usab kinsa ang nag-una kini ang mga astronaut nga nagpuyo taliwala sa mga chandelier karon. Dili man sila ang nagtag-iya, nag-abang sila karon o mangutang or batakan nga nag-ingon, mahimo ba kami nga makapabilin dinhi og magpuyo uban kaninyo? Sa una, okay ra. O murag okay ra, giguba namo sila. Pero wala namo giabog silang tanan. Sa labing menos, gamito namo ang pipila niini alang sa among kahago o gamiton sila ingon nga mga ulipon. Og sila nagpuyo uban kanato apan ubos sa kontrol. Nindot paminahon murag maalamon ang mga tao. Hinumdumi sa bersikulo 27, balik sa
27 padulong sa katapusan, mao nga ang mga Kanaano nagpadayon sa pagpuyo sa maong yuta. Ang mga Kanaanon adunay rason sa pagpadayon o sa pagpabilin, may katuyuan sila sa pagpabilin o sa katapusan ang mga butang mibalik. Kung imong pasagdan ang gamay nga mga liso ni ana nga sala, nga magpabilin og mamalandong og moingon ka, mahimo na kong kontrolahon. Kining gamay kaayo nga sala, mao kana ang makadaot. Apan kana nga sala nagpadayon sa pagpabilin sa imong sistema o sa imong kinabuhi, og sa wala pa nimo kini mahibal-an, kini mas dako kaysa imong makontrol. Mao kana ang tag-iya sa yuta ug ang mga molupyo sa Beth-Semes og Beth-Anad nahimong pinugos nga trabaho alang kanila o nailan sa kasaysayan isip nga mga sentro sa idolatria ug ilang gibiyaan kana nga mga nag-inusara og unsa nga mahitabo kung imong gibiyaan ang mga butang nga nag-inusara. Sama sila sa mga butang nga atong gisulti o kining tanang mga uban pang mga butang nga mahimo nakong ilabay apan kini usa ka dako nga bili alang kanako sa laing-laing mga paagi. Ang nahitabo bersikulo 34 unya gipugos sa mga Amorihanon ang mga anak ni Dan ngadto sa kabungturan kay wala sila motugot. Unya gipugos sa mga Amorihanon ang mga anak ni Dan ang maayong mga tao dinhi. Kinsa ang mga Israelita nga Amorihanon o ang Dan? Dan dili ba busa sa sinugdan sa kinahanglan nga pawaon tang tanan nga dalan. Busa sa sinugdan kinahanglan nga pagapapahawaon ang tanang dalan apan sila nagpabilin og pipila og sila sa lamang ka matang sa nagpuyo uban ang mga anak sa Israel. Ug unya ang mga butang na usab ang mga Israelita may puyo uban sa mga Kanaanon o karon kini mo ang mga Amorihanon usa ka mga Kanaanon nga mga tribo. Nagpugos sa mga anak ni Dan ngadto sa kabungturan, ilang gitukmod sila pagawas, mingon sila, ayaw pag-ani sa among mga yuta. Nawala nila kini. Bersikulo 35, apan ang Amoriano nagpadayon sa pagpuyo sa bukid sa Hiras, sa Halon o sa pagpanganak, apan sa dihang ang gahom sa balay ni Jose milig-on, sila nahimong pinugos nga mga mumuno mo, og busa gitugutan sa Dios ang mga bata sa pagtabang sa mga Israelita sa pagbuntog kanila apan kini sama sa og dili gani sila makakaon, mga nanay nga nag-andam og mga lamisa, nag-andam og mga pagkaon sa among mga anak nga naglingkod sila didto nangaon. Unsa imong buhaton? Mingon ang Dios, giandam ko ang tanan, gibutang ko ang tambubo, gihatag ko kini kanimo, adto ka lang og kaon kini niini. Giandam ko ang tibuok nga pagkaon, alang kanimo. Lakaw ka og kaon niini og sila miadto og sa unsa pang paagi. Laing butang kuha ang pagkaon sulod sa usa ka semana. Unya kinahanglan nila kini karon atong itandi kana sa atong kinabuhi. Nagatuo ka ba nga ang Dios nagatag kanato og kadaugan batok sa atong mga sala? Amen. Unsang matanga sa kadaugan, kompleto nga kadaugan o katunga nga kadaugan or 70% kadaugan. Sa tunga-tunga tingali 87 or 90 bugos nga kadaugan, na kompleto ba nato ang kadaugan? Kasagaran kung makasakit kita, bag-o lang gibati nako ang adunay na dito o adunay mga naa dito ingon mahimo ka nga makarelate ka nako o makasakit kami gagmay kay sa mga naandan nga trangkaso, magsugod ka magununa nga naa ba ako? Butang kung sa akong lawas na ako'y tumor o na
na ako'y something sa akong lawas nga dili maayo or virus na ako'y Ebola. Mao nga moadto kami sa doktor og susihon kini. Dili namo gusto nga bisan unsa ni ining gagmay nga mga butang sulod sa among mga sistema, o kung kita adunay makitan nga bisan unsang butang sa sulod makadaot man kini or dili, gusto nato nga madali o mawala kini. Ang doktor moingon, okay, magulat kami og 6 ka bulan og tanawon unsa nako pagulat og 6 ka bulan. Sulod sa 6 ka bulan naibal-an nimo nahadlok ka na. Apan gisultihan kami sa Dios, oy aduna kay butang sa imong kalag. Sa imong espirituhanong kinabuhi naa kay gihasol nimo nga makahatag og dakong kadaot sa umaabot o wala nako makita sa akong na ayaw ka balaka na ako'y kontrol niini. Mga maghuhukom kapitulo 1 bersikulo 36, ang utlanan sa mga Amoryanon gikan sa tungasan sa Akramim gikan sa Sadan og pataas unsa ang sayop niini nga bersikulo. Balikan nato ang bersikulo 9 kapitulo 1 bersikulo 9. Kini nag-ingon, umaniana ang mga anak ni Huda milugsong aron sa pagpakig-away batok sa Kanaanon nga nagpuyo sa kabungturan og Nigib og sa kapatagan. Sa panguna, ang mga Amoryanon karon nagdesisyon kung asa ang mga utlanan. Ang tanan mibalik karon, ang dili makapalayas kanila dili problema sa ilang kusog o abilidad. Problema kadto sa ilang pagtuo. Kini usa ka problema sa dili mga trabaho. Problema sa kasing-kasing. Unsa kadako ang imong pagsalig ug unsa kadako ang imong pagsalig sa Dios. Kinsa ka kay kinsa man ang imong gipapahawa o gipapahawa nga mga Kanaanon. Mingon sila dili mas conveniente alang kanamo nga magpabilin og pipila aron mahimo nila ang lisod nga trabaho. Oo, para sa ako kasayon og kaharuhay o apan unsa ang sugo sa Dios. Papawaa sila. Gibuhat nato kini alang kanako og ang akong kahayupan. Ang Dios ba ang kinahanglan mo alagad o kinahanglan mo abot mubuhat sa tanang buluhaton para sa akong kahayupan og kalipay og katigayonan? O gibuhat ko ba kini bisan kini nga akong kinabuhi? Bisan kung kini akong yuta ginahimo ko ba balang niini para sa katuyuan sa Dios, o ang katuyuan mao ang himuon kini sa Dios nga usa ka yuta din ang saad matuman. Katong tinuod nga mituo og makita sa kabubuton sa Dios, sama kang kalib musulay kanila sa hingpit. Karon isip panapos atong basahon ang Mateo kapitulo 15 bersikulo 19, kay gikan sa kasing-kasing magulaang daotang mga hunahuna, mga mamumuno, mga pagpanapaw, mga pagpakilawas, mga pangawat, mga bakak, saksi, mga pagbutang-butang. Kini mo ang mga butang nga makahugaw sa tao. Kini mo ang tingali sulagma o tingali ang Dios nagsulat kanato sa usa ka butang. 7 ka mga butang sa atong kasing-kasing sama sa 7 ka tribo sa Kanaan. Kinahanglan natong isalikway kini og ingon namo nga kini grabe nga mga sala, apan unya kitang tanan adunay daotang mga hunahuna nga mamumuno, magpanapaw, pagpakilawas, pagpangawat, pagbakak, nga saksi, pagbutang-butang. Kini mo ang butang nga makahugaw sa tao. Kini mo ang tingali sulagma o tingali ang Dios nagsulti kanato sa usa ka butang. 7 ka mga butang sa atong mga kasing-kasing sama sa 7 ka tribo sa Kanaan. Kinahanglan natong isalikway kini og ingnon namo nga kini grabe nga mga sala. Apan unya kitang tanan adunay usa ka matang sa binhi
Niini nga mga sala dinhi kanato. Pagpamakak, pagpanapaw, pagpakikilawas, pagpatay, daw ta mga una-una, kinsa ang mga mag-andam sa yuta. Mag-andam sa yuta alang sa Dios nga magpadayon sa iyang buhat. Gihatag na kini sa Dios kanato. Gihatag na kini sa Dios kanimo, minahal nga grupo sa mga higala. Ang Dios nakig-away pinaagi kanato og uban kanato. Gikuha na sa Dios ang mga tol busa samtang kita niining panahona. Gusto ko nga ang tanang moduol sa pag-ampo o ipiyong alang ang imong mga mata o gunahuna kung unsa ang akong gipakig-awayan. Kining kanaanon nga kinahanglan nakong isalikway or akong pagaduha-duha. Dili maayo ba ang akong batasan? Ang akong kalagot ba? Ang akong walay pagtuo ba? Ang akong pagduha-duha? Dili maayo ba ang akong batasan? Mao ba kini ang akong kasuko? Ang akong pagkawalay pagtuo ba? Og mutuo kita sama sa gitusulti kanato sa Dios, gihatag ko nimo sa imo mga kamot, kuhaa kini og buntogon. Dagan salamat og maayong buntag kanatong tanan.